Dam, si mama ba, nanganak, pwede mangilam mo kwarta? Nanganak pa to imong mama. Musamot yun mo kalisod, ana. Dam, okay na dam. Importante, wasya ka sala sa Ginoo. Sakto jud ka, Renz. Ang uban, mahadlok jud bang anak. Mao ba dam? Nya, pwede ko makahilam? Ma, pahirman na kaya makalakaw na ta. Okay, Jana. Tanawon san ako sa kumbag, ha? Okay na ba ni Jana? Ay dam, okay na kayo ni dam. Renz, manangin sa ka mama. Okay kuya, magulat ako sa gawas. Sige. Mang? Mang? Hala, luoy ang mama oy. Natulog yung taon. Kanahon doon ako be, kung nababay gatas. Wala na dyan. Ma, mandiskartis ako. Ma, pasensya na ha. Piyansa ka na mo. Renz, tara na. Wanay gatas si mama oh. Kuya, Tara. Ay, Renz. Para mga kwarta ta, moto tayo la madam. sige kuya. Sige, tara. Asa naman punta, ma? Ay, sos, ay pagreklamo kay mangumbra ta. Ma, ang balay, ma? Why problema na, naaman ay kuryente. Ma, uy mabilin ba? Ay, sos, wanay problema. Kinaaman ay mga CCTV. Hala, wala ka na sila dyan ah. Tugayang Renz oy. Ay, salamat, nana. Ay, asam do si kuya. Hala, sila Jana, palakaw na. Ay, tuara na si kuya. Okay kuya. Kuya, si dagan. Renz, nana sila dyan ah. Tara na. Dam, wait lang. Ay, Renz, saan may tuyo ninyo? Uy, Goy, nalagi ka. Ang say tuyo ni mo? Dyan ah, nanganak magod si mama dyan ah. Pwede manghiram mo kwarta. Goy, wala magod kay kwarta ba? Ambot lang ni mama. Dam, si mama ba, nanganak, pwede mangilam mo kwarta? Nanganak pa to imong mama. Musamot yun mo kalisod, ana. Dam, okay na dam. Importante, wasya ka sala sa Ginoo. Sakto jud ka, Renz. Ang uban, mahadlok jud bang anak. Abi ni mo, Renz, gusto pa jud kong manganak. Pero, dili naman jud pwede. Muna si Jana ra jud akong isa ka anak. Nga naman day dam, anong di naman kakaanak? Nasakit manggod ko atong pagpanganak nako kay Jana. Maong dili na jud pwede. Goy, si Renz oh. Nanghiram naman ka, mama. May tagpahiram mo dyan oy. Goy, adton sa anak ko. Sige dyan ah. Mao ba dam? Nya, pwede ko makahilam? Ma, pahirman na kaya makalakaw na ta. Okay, Jana. Tanawon san ako sa kumbag, ha? Okay na ba ni Jana? Ay dam, okay na kayo ni dam. Dako na kinang tabang sa ilhama. Okay, Jana. Unya, Renz, mato na mi ha. Sige Jana. Goy, nakahiram na si Renz sa kamama. Salamat dyan ah. Unya, Goy, mulakaw na mi ha. Okay dyan ah. Tara na ma. Dyan ah, amping ha. Dam, salamat ha. Unya, ma, tara. Sige, Jana. Bye-bye Jana. Bye, Jana. Salamat. Yay! Kuya, nandiyo tayo palit prutas kuya o gatas. Gani Renz no. Pasalamat lang dyan ah. Dali no. Tara. Tara. Ito na ta. Kuya, convenience na. Gani Renz no. Tara, tara. Yo, nandiyo tayo dalang sa mama. Gani Renz no. Tara. Prutas! Prutas mo diha! Prutas! Yo, nilitso na. Apila na itong palit. Sige Renz. Tara. Tara. Ayo, pwede may litson. Katagitsan. Tara. Ala kuya, uy, kalami, uy. Gani Renz no. Lami kayo.
Busog-busog dyan si mama ni kuya. Ganiris no. Na, itad-tad na. Ah, grabe ka dali. Bayad yaw. Salamat ya. Tara kuya. Tara. Garins, tinanawag ko. Pwede prutas. Tara. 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 Uy, pintaha ni padulong. Mupalitig prutas ba? Tawagon ako, eh. Uy, mga gobo, hindi na mo palit na mo prutas. Uy, miss, kung sa kayo nindot sa prutas dire. Awot sa pakani, tanan, fresh. Sa mga to Garins. Tara. Yan na, ang grapes yan. Sige. Bali-pila man ka grapes. Kuha na lang. 150. Oh, 150. Pali 150. Ako sa ibalot ha. Sige. Dam, bali 150 daw yung grapes. Nagulat na kamay ha. Yep. Yes. Oh, tara yung grapes. Salamat, Fresh Miss, kayo ha? ha. Tara. Balik-balik ha. Okay, miss. Balik konti ka. Ako'y kinikilig. Bakit kayo lumalapit ako? Kuya, abot na lang ta. Ganiris no. Kuya, malipay din si mama ni. Ganiris no. Tara. Tara. Goy! Asa naman itong bata ato eh? Wala ba ko'y gatas? Goy! Laris, tama-tama Jud. Nanawag si mama. Gani kuya no. Surprise, ma! Wow! Salamat mga anak. Ikaw na gid mo. Gani no. Na anak ko'y gatas. Oh, Nangita gani may diskarte. lawon yung diskarte. Uy, hawag kaayo. Salamat mga anak. Basta ako, ma. Nya, lipay ka ma? Lipay, uy, napay gatas, napay diaper. Yes! Napod ko'y kaunon. Ma, mabusog na dyan na si baby.